City of Talisay Traffic Operations Development Authority kung City Tuda nabalakan na sa mga aksidente sa mga national highway sa dakbayan sa Talisay nga misangpot yun sa kamatayon sa nalambigit sa aksidente. Si Femari Dumabog adunay live report. Laan sa talaan sa City Toda sa mga aksidente sa kadalanan sa National Highway sa dakbayan sa Talisay. Moabot na sa 8 ang mga natalang namatay tungod sa aksidente. Halos mo parehas na sa gidaghanon nga siyam ka mga namatay sa aksidente sa kadalanan sa tibuok tuig sa niaging tuig. Ug mas nakadaghan usab ang aksidente sa Kadinero hangtod sa Agosto ning tuiga. Labing uwahing aksidente nga nahulikam sa Talisay City Command Center nahitabo alas 2 sa kadlawon sa miaging Domingo. Makita sa CCTV footage nga mingaw ang daan, hinay ang dagan sa multicab sa may inner lane sa Sitio Laray sa Barangay San Roque Dakbayan sa Talisay. Apan kalit lang kining mibangga ngadto sa traffic light. Sa pagkabuntag na ang 40 anyos nga driver sa multicab mo'y mipahibaw sa aksidente sa buhatan sa City Toda. Gi-impound karon ang sakyanan samtang gisuta pa ang kinatibuk ang danyo sa pagbangga sa sakyanan ngadto sa traffic light. Naisuhan gid siya og ticket, reckless, unya damage to property, government property, and then iya pag itong gibiyaan daplin sa daan, no? Ang sakyanan. So moto nga naisuhan gid siya og tulo ka mga violations. Atol sa tigom sa City Advisory Council, nagpakitabang na si Tumulak sa kapulisan aron adunay random police visibility sa National Road atol sa kagabion ug kadlawon nga sagad adunay makalas. Gipaybaw ni Tumulak, hepe sa City Toda, nga alarming na human nga gikan sa Enero hangtod sa miaging buwan sa Agosto. Daghan sila natala nga mga disgrasya ug 8 ka mga kinabuhi ang nakalas tungod sa panagbangga. Nagtuo si Tumulak nga ang presensya sa kapulisan makatabang aron maminusa na mahitabong aksidente kaya ang mga driver muminoro naman sa pagpadagan. Samtang subling gipaladog ni Mayor Samsam Gulyas ang iyang hangyo sa Department of Public Works and Highways kon DPWH sa Rion 7 nga papaspasan ang pagpataod sa mga streetlights diha sa Cebu South Coastal Road. Kinira bang September, October, November, December, expected na mo nga taas ang volume sa sakyanan. So muna nga nabala kami. Atong gibuhat karon mo na hinungdan nga ako ning gipahibaw sa publiko kay ang tanang pagpakusog nila og pagpadagan ila mo gunang himuon during sa time nga wa tay traffic enforcer. Wa tay enforcer nga na-assign sa area tungod kay layo na siya sa intersection. Sabi kay may reklamo sa that it will be done by September 29. So by October 1 during the fiesta, gikan sa Pantalan, kutob sa Star Mall humana. Lan kalabot sa disgrasya sa kadalanan nga naglambigi sa multicab nga ni bangga ngadto sa traffic light, pangangkon sa driver niini nga igo ra gyud siya nga nakatagpilaw tungod sa kakapoy ug kalapoy siyang lawas nga gikan pa sa ospital ug nga wa siya makainom ug ilimnong makahubog niadtong tungura. Lan, Okay, daghang salamat Femari Dumabog.